Gikumpirma sa City Health Office nga nadugangan ang ihap sa mga nagpositibo sa monkeypox sa Davao. Mato ni Dr. Sofia Corazon Zafra, ang Medical Coordinator sa CHO sa Emerging and Re-Emergent Infectious Diseases, unom na kakumpirmadong kaso sa mpox ang na-record sa Davao City as of May 30, 2025. Kahinumduman nga sa milabayng bulan, duha ra ka kaso sa mpox ang natala sa syudad. As of today, unom na po ato ang positive po sa monkeypox. Sa pitong miaging counted na tong duha tong miaging bulan. Opo. So total po yan, unom kabuok na po ato ang mpox po na positive case. Sa Davao City. Yes, sa Davao City po. Sumala ni Dr. Zafra ang upat ka mga bagong kaso nga naigo sa mpox gipailaw na sa isolation. Confirm po na, sir. So kaning unom positive po talaga sa sama sa diagnose sa ilahang katong sasamad nila, paan man na sila para unsa kung naabad yun tong monkeypox na virus dito, so sila nagpositive ato. Gina-monitor sab hasta ang close contact sa mga pasyente na nagpositibo. Sumala sa CHO, anaa sa stable na kondisyon ang tanang pasyente sa mpox. Padayon sab ang surveillance o contact tracing sa CHO sa ubang mga close contact sa mga mpox positive sa syudad. Itong epidemiology department din sa atong dakbayan sa Davao, kay padayon jud na kada adlaw ila nang ginamonitor jud atong mga katong mga pasyente ug ilang close contact. So sige sila coordinate labi na sa mga pasyente para pangutan-on kung napabay nahinumduman ang pasyente na naay nabay na contact sa niaging mga 3 ka semana, 4 ka semana bago nagawas to. So padayon man to. So katong na hibalaan po ng mga close contact, so kada adlaw po ginamonitor jud na nila, sir, in kaso po na ay bation. Fortunately naman po kay kada adlaw magdaga-monitor sa mga close contact po wala jud mga simptomas pa na nagpakita po sila. Ay, salamat. Gawa sa Davao City, dunasay natala nga mga kaso sa mpox sa ubang lugar sa Davao Region. Gani, nagpatuman na og hugot nga health standards ang pipila ka probinsya sa rehiyon. Kay sa Davao de Oro, 3 ka kumpirmadong kaso ang natala sa Provincial Health Office. Duha niini ang naka-recover ug usa ang padayon nga ginamonitor sa nabunturan. Obligado ang pagsulob og face mask sa pampublikong lugar. Samtang sa Davao del Sur, usa ka kaso sa mpox ang natala sa Magsaysay ug mandatory na ang pagsulob og face mask. Walay natala nga kaso sa mpox sa Davao del Norte ug Davao Oriental. Pahimangno sa mga health expert ug lokal nga gobyerno sa mga nagkadaiyang probinsya ngadto sa publiko nga mag-igmat ug mosunod gyud sa ginapatuman nga minimum health standards aron makalikay nga mataptan sa monkeypox virus. Pero giklaro sa CHO, walay direktang tabang ang pagsulob og face mask aron malikayan ang mpox. Matod sa CHO, malikayan ang mpox virus pinaagi sa paglikay sa mga intimate close contact sama sa paggakus, pagbiso-beso, paghalok o paggamit sa mga personal nga butang sa mga pasyente nga nagpositibo o mga dunay sintomas sa sakit. Importante sab ang saktong pagpanghugas og kamot sulod sa 2 ka minuto, paggamit og sanitizer ug ang physical distancing. Gipasabot hinuon sa City Health Office nga makatabang ang pagsulob og face mask aron makalikay sa ubang sakit, hilabi na nga uso ang mga flu-like symptoms sama sa ubo ug kalintura. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.